Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa Immaculada Concepcion. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto sa 38. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og mingon, "Paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang kingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Unsaon man pagkahimo niini nga wala man koy bana." Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak, apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo." Miingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.